Handurawagud nga nagkupot ka og usa ka karaan kaayo nga linukot nga basahon. Usa ka dokumento nga gisulat libuan ka taon-tao katuwing namilabay. Karon, samtang imo kining gibasa, nakita nimo ang mga detalye bahin sa usa ka kasundalokan nga adunay kapin sa 5 ka milyon ka mga tao nga musulong sa Gresya. Lahi ragid kaayo paminaon. Lagi, unya, gibasa nimo ang bahin sa usa ka sikat nga reyna nga nagpaputos sa iyang kaugalingon sa usa ka alpombra o carpet aron lang gyud makikita sa usa ka general. Kanang murag salida ba? Oo, murag salida. Og unya, mas makurat pagid ka pagbasa nimo sa usa ka nasod nga magrevolusyon, magwagtang sa ilang relihiyon, hingpit, og paminawan niha, magkurunahon og usa ka bailarina sa opera isip ilang diyosa. Paminawan siya nga daw usa ka buang-buang nga script sa sine. Apan ang makapahingam nga nini, mao kana ang tukmang mga pangitabog nga natala sa kasaysayan sa kalibutan. Mauhyod na ang atong hisgutan karon. Sakto. Ug garon dinhi sa atong lalam ng pagsusi, atong ukbon kining usa ka manuskripto, usa ka partikular nga interpretasyon sa tagna sa Daniel kapitulo 11. Nga sumala sa atong tinubdan, nagsilbi nga literal nga blueprint o scroll of the future, nga naglatid nining tanan kaniadto pa sa wala pa kini nahitabo. Og aron lang yun maklaro nato daan para sa nimo nga namiminaw karon, wala kita dinhi aron maghisgot og teolohiya o mangumbensir bahin sa usa ka partikular nga relihiyon. Atong tratarong kining teksto karon isip usa ka makabibihag nga historical cipher o koda sa kasaysayan. Oh, neutral ta dinhi. Wala kita nagdapig sa bisan unsang politikanhon o relihiyosong pagtuo, left man o right. Ang atong mission mao lang ang pagdikod nining karaanan nga mapa
ug tan-awon kung giunsa pagsumpay sa atong tinubdan kining maong tagna ngadto sa nahitabo gayud sa tinuod nga kinabuhi. Og ang pagi sa pagkasulat nini nga koda kay elahibihan ka detalyado. Aron masabtan nato kung giunsa paglihok ang kalibutan base sa teksto, kinahanglan natong tan-awon kung diin kini nagsugod. Sige, asa man jud ta magsugod? Ang manuskripto nag-able sa panahon human sa paghari ni Cyrus the Great dito sa Persia. Nagingon ang teksto nga dunapay tulog ka hari nga mubangon. Apan ang ikaupat maoy labing mahinungtanon. Ang ikaupat, O, kini nga ikaupat nga hari magtigom og hilabihang bahande nga iyang gamiton sa pag-alsa sa tanan batok sa ginharian sa Gresya. kining ikaupat nga hari mao si Xerxes. Og kung maghisgot kita og bahande og pag-alsa og kasundaluhan, dili lang kini yaanong pagpang-recruit diha sa kilid-kilid, di ba? Layo ra kaayo. Sumala sa karaang historiador nga si Herodotus nga gikutlo sa atong tinugdan, nakatigom si Xerxes og kapin sa 5.2 ka milyon ka tawo. Grabe nga gidaghanon. Hunahuna aragod ang logistika niya na sa asa man nimo pakaon, paimnon, og papuyon ang 5 ka milyong kasundalon niya tong panahuna, wala pa'y modernong teknolohiya. Usa kini ka makabungnog nga puwersa. Apan ang labing dako nga ironiya, maobisan pa sa maong gidaghanon, napildi gihapon sila sa mga Griego sa gubat sa Salamis ni adtong 480 BC. Mao ba, 5 ka milyon unya na pilde? Maulagi, ang maong kapildihan sa Salamis, dili raw usa ka ordinaryong gubat. Mao kato ang nagbalhin sa sentro sa gahom sa kalibutan. Kuan, ni shift ang power. Sakto. Tungod sa maong kapakyasan sa Persia, nag-andam kini sa entablado alang sa sunod na karakter nga gihisgutan sa kudami, ang gitawag sa teksto nga usa ka mighty king o gamhanang hari. Kini nga hari mulingkod sa trono ug modumala uban ang dakong gahom. Magbuhat sa bisan unsa nga iyang gusto. Oo, eksakto. Si Alexander the Great ni, di ba? Ang taong nga misilig sa tibuok kalibutan, nga daw walay bisan kinsa nga makapugong. Siya gyud, apan din hinahimong makapaikag ang tagna. Wala kini nag-ingon nga ang iyang imperyo magmalungtaron. Hinuno nag-ingon ang teksto nga sa dihang mubarog na siya, ang iyan gingharian mabungkag ag mabahin nga to sa upat ka direksyon sa hangin, apan dili nga to sa iyang mga kaliwat. Ug unsa may nahitabo sa tinuod niya kinabuhi? Namatay si Alexander sa edad nga 32. Daw usa ka dako nga baso nga nahulog sa salog og nabuak. Og tungod kay wala siya'y hamtong nga manunuod, nagilugay ang iyang mga general. Ang imperyo nabahin nga to sa iyang upat ka mga general. Atan alang sa dagan sa atong istorya base sa panagna, duha lang nini ang tinuod nga mahinungdanon sa pagpadayon sa naratibo. Duha lang? Oo. Og dinhi gipaila sa teksto ang usa ka geopolitical na konsepto nga kinahanglan natong masabtan pagayo. Ang hari sa amihanan ug ang hari sa habagatan. Sige. Atong himaya-himayon kini aron sayon mahanduraw sa maminaway nato karon. Kung nagkupot ka og usa ka dako nga kompas, ibutang ang Palestine o ang Jerusalem sa mismong tunga. Kana ang atong point of reference. Ang sentro nga basehanan. Sakto. Bisan kinsa ang imperyo nga nagkontrol sa amihanan sa Palestine, nga niadtong panahon na mao ang Syria ubos sa general nga si Seleucus, mao ang tawagon sa teksto nga hari sa amihanan. Unya sa ubos. Ang nagkontrol sa habagatan nga mao ang Ehipto ubos ni Ptolemy, mao ang hari sa habagatan. O gining duha ka gingharian magsangka sulod sa mga siglo. Ang makapahinga nga. Mga intriga? Oo. Adunay usa ka bahay sa panagnang na naghisgot og paningkamot nga maghimo og kalinaw pinaagi sa kaminyon nga mapakyas. Unsay nahitabo? Sa kasaysayan, ang hari sa habagatan, ang Ehipto, nagpadala sa iyang anak nga babae nga si Berenice nganto sa hari sa amihanan sa Syria nga mao si Antiochus. Ang tumong kay aron mahimong asawa nini og matapos ang gubat. Apan aniya ang problema, minyo na daan si Antiochus, di ba? Busa gibiyaan niya ang iyang asawa nga si Laodice aron pakaslan si Berenice. Gubot paslukot. Sa kadugayan, nausab ang hunahuna ni Antiochus, gibulagan si Berenice o gibalik si Laodice. Daw kinuha jud galing sa usa ka karaang teleserye. Tinuod yun na. Apan si Laodice wala magkumpiyansa.
Unsa iyang gibuhat? Aron dili na jud makausab sa iyang hunahuna ang yang bana, gihiluan niya si Antiochus. Hala, gihiluan? Oo, ug wala pa siya makontento, gipapatay pagyahad niya si Berenice ug ang anak niini. Grabe asad nung ato, oy. Kana nga aksyon kanang pagpapatay kang Berenice, mao ang nag-ungkat sa dakong kapungot sa igsuon ni Berenice nga mipuli sa trono sa Ehipto. Nisulong siya sa amihanan? Oo, nisulong siya aron manimalos. Gisakop ang ilang mga syudad ug gipanguha ang ilang mga Diyos-Diyos ug mga bahandi aron daon balik sa Ehipto. Kini nga siklo sa panimalos ug walay katapos ang gubat nakapakapuy og maayo sa duha ka gingharian. Ug kung ikaw ang katauhan nga naipit sa tunga, sama sa mga Hudyo sa Jerusalem, mapulan na ka nga kanunay na lang mahimong collateral damage. Mangita ka og laing makapanalipod nimo, di ba? Natural good na. Nga mo'y nag-able sa pultahan alang sa usa ka bag-ong gahum nga mo'y eksena. Kapoy na sila sa north ug south, busa milantaw sila sa kasadpan. Ang mga Judiyo ni adtong 1601 BC nakig-alyansa sa usa ka nag-uswag nga republika, ang Roma. Apan sama sa daghang mga kasabutan nga nagikan sa desperasyon, ang alyansa nga gituyo aron manalipod kanila, nahimong ilang labing dako ang nga bangungot. Giunsa man paghulagway sa Roma sa tagna. Giila sa tagna ang Roma isip the robbers of thy people o mga tulisan sa imong katawahan. Nagsugod kiniisip usa ka kasabutan sa panalimpod apan niadtong 63 BC. Ang Roman hong general nga si Pompey misulong sa Jerusalem tungod sa usa ka internal nga panagaway sa mga Judeyo. Unsay gibuhat ni Pompey? Wala lang niya gisakop ang siyudad. Gihimo niya ang usa ka duguon nga masakre. Namatay ang 12,000 ka mga Judeyo o gipamatay mismo ang mga pari sulod sa templo samtang nagpadayon sila sa paghalad sa altar. Ang Roma nahimong himpit nga agalon. Ug makakaboang, mao kunin giun sa pag-zoom in sa koda ngadto sa mga individual nga leader sa Roma. Gihisgutan ni ani ang usa ka leader nga mulakaw padulong sa Egypto ug makikita sa Daughter of Women. Pamilyar ta ni ani. Nakaila ta ani niya sa mga salida. Kini mao si Julius Caesar ug si Cleopatra. Ang istorya nag-ingon nga nagpaputos si Cleopatra sa usa ka alpombra aron ipalusot atubangan ni Caesar ug nahimo silang magkarelasyon. Sakto. Apan ang tagna, tin-aw nga nag-ingon nga kini nga leader mo balik sa iyang kaugalingong yuta ug unya madagma ug mapukan. Stumble and fall. Wala siya namatay sa gubat, di ba? Gidunggab siya sa mismong iyang mga higala dito sa Senado sa Roma. Oo, ug sunod kaniya sa linya mao si Augustus, nga gihulugan sa teksto isip usa ka raiser of taxes o tigkolekta og buhis nga mubarog sa labing mahimayaong yugto sa imperyo. Natuman kini sa dihang nagpagawa si Augustus ug mando nga rehistruhon ug buhisan ang tibuok kalibutan. O gana, a mismong mando nga nahimong rason nga nung napugos pagbiyahe si Jose ug Maria paingon sa Bethlehem aron dito ipanganak si Kristo. Wow! Kinsa may sunod kang Augustus? Human kang Augustus mao si Tiberius. Gihulugad siya isip usa ka vile person o talamayon nga tao. Wala siya gihatagi og dungog. Nakuha niya ang gahom pinaagi sa manipulasyon o pag-ulog-bulog ug namatay sa kaulawan. Unsay gibuhat niya nga nahisgutan sa teksto? Ang pinakabuwat nga linya sa teksto, mao nga sa panahon nining talamayong nga leader, ang Prince of the Covenant laglagun, nga direktang nagtudlo sa paggalansang ni Kristo. Wait, kadiyot lang. Hold it sa kadiyot. Kanhang lang ako ni babagan. Ngano man, Bisan kinsa nga naminaw nato karon og ang ikaw nga naminaw diha, sigurado nga aunanay dako kaayong pagduduha-duha. Lakip na ako. Dili ba kaha nga gitawag ni sa mga psychologists og Texas sharpshooter fallacy? unsa ganina? Kanang mopusil ka sa usa ka bungbong, unya drawingan nimo og bullseye ang palibot sa mga bangag, aron mo ingon nga asintado kaayo ka. Buat pasabot, daghang mang general ang nangamatay, daghang leader ang nagpabuhis. Giyunsa nato pagkahibalo nga dili lang kayuan namili og mga random nga insidente ang mga historians aron pahumomon sa tagna. Usa ka na kamakiangayon o gilauman nga pagsaway. Valid yun nga pangutana. Ang tubag na gihatag sa atong tinuban, mao ang estrikto og walay putol nga kronolohiya. Sa ato pa, dili siya random. Dili. Ang koda, dili usa ka koleksyon sa mga panghitabo nga pwede nimong isagul-sagol.
Wala kininikuha og leader gigan sa unang siglo, unya milukso nga adulto sa ikalima, dayon nibalik sa ikaduha. Adunay usa ka ligoon nga kadena sa mga hinungdan. Sumpay-sumpay gyud. Oo, ang pagkapukon sa Gresya maoy direktang rason sa pagkatukod sa Ehipto ug Syria. Ang gubat sa Ehipto ug Syria maoy direktang rason nga nagpakitabang ang Jerusalem sa Roma. Gikan kang Pompe ngadto kang Julius Caesar dahil Augustus ug sunod si Tiberius usa kini ka direktang nga linya sa pagpuli-puli sa trono. Akong nasabtan. Napaangay sa tukmang pagsunod-sunod nga gilatid sa teksto nga wala maglaktaw o bisan usa ka henerasyon nining bahina sa kasaysayan. Eksakto. Ug dinhi mausab na usab ang dagan sa kasaysayan. Kaysa mawat nga nahurot ang kusog sa imperyo sa Persya ug Gresya, ang imperyo sa Roma nagsugod usab og kahugno. Apan wala lang nabura ang gahom. Sa dihang naluya ang politikal nga mga istruktura ug nagkabungkag ang militar nga kusog sa imperyo, doon na pa'y nagpabilin. Buso sa dihang nawala ang mga emperador sa Roma ug nagsugod ang mga tribo sa pagsulong kinsay nabilin aron modala sa renda sa syudad. Dini na kita makakita og usa ka labing dako nga mekanismo sa kasaysayan. Gihisgutan sa teksto ang pagwagtang sa giisip nini nga daily desolation o ang adlaw-adlaw nga pagpanglaglag sa paganismo. Aron ilisan kini og usa ka bag-ong sistema. Og unsa kining bag-ong sistema? Base sa atong tinugdan, kini ang papado o papisi. Sa dihang atakehon na sa mga tribong barbaro ang Roma, og layo na ang mga emperador, ang bugtong nagpabilin nga naghatag og kaligon o gobyerno sa katawhan mao ang obispo sa Roma. Wala na kini nahimong usa lang ka relihiyosong leader, nahimo siyang politikal nga agalon. Apan dili kini automatic nga nahitawag, di ba? Adunay dakong babag. Sumala sa tinugdan, bisan pa og nagpagawa si Emperor Justinian og dekreto sa tuig 533 AD nga naghatag og labaw nga otoridad sa Papa nga mahimong ulo sa tanang simbahan, wala kini epekto dayon. Ngano man daya? Tungod kay ang mga Ostrogoth, usa ka tribo nga kaaway nini nga pagtuo, nagkontrolar pa sa Roma. Nahimo lamang kining tinuod ni adtong 538 AD sa dihang napildi o gipalayas ang mga Ostrogoth. O kanang tuiga kanang nga guuluto maoy nag-trigger sa gisulti sa panagna nga usa ka 1260 ka taon nga suprema siya. Og sulod niadtong mga siglo giunsa man pagpabilin sa usa ka relihiyosong institusyon ang iyang putaw nga pagkupot sa gahom. Giunsa man. Bitawagin ni sa pagkontrolara sa impormasyon. Gitawag kini sa koda nga mga taong mabiktima pinaagi sa espada, sa kalayo, sa pagkabinihag. Ang tinubdan nagpatinaw nga aron mapugman ang pagkontrolara o pagsukol, gitidan ang ordinaryong mga tao sa pagbasa sa Biblia. Gitago nila. Oo, naghimo sila og mga lagda, sama sa Konseo sa Trent, diin kung madakpan ka nga nagbasa o naghubad sa kasulatan sa imong kaugalingong pinulugan, isipon kang erehes. Kuan sa maranisa usa ka nasod karon nga nagbutang og dako nga firewall sa internet. Kung makontrolara nimo kung unsa ang basahon ug madungog sa mga tao, makontrolara nimo kung unsa ang ilang hunauna. Gihimo nila kining monopolyo sa kamatuoran. Tinuod ka na, apan dini na musulod ang usa ka balaod sa kinaayahan. Sama kini sa usa ka pressure cooker, nga imong giwelding ang safety valve. Kuyaw na mibuto. Lagi, dili mahimo nga pugnan, kontrolahon og dugmo ko nimo ang hunahuna sa milyon ka tawo sulod sa 1,260 ka tuig nga dili mo buto. Og sa dihang nibuto na kini, grabe, daw nagurog ang tibuong Europe. Tungod kay sa dihang nabuak ang maong pagkontrolar, ang reaksyon sa katawan dili lang kay pagpangayo og reforma. Ang ilang kasuko miresulta sa hinpit na pagsalikway, dili lang sa simbahan, kundi sa konsepto sa Dios mismo. Gihulugay sa panagna ang pag-abot sa usa ka hari nga magbayaw sa iyang kaugalingon ibabaw sa tanang Dios ug himpit nga mosalikway sa bisan unsa nga balaan. Base sa atong tinubdan, ang maong pressure cooker ni buto porma sa revolusyon sa Pransya niadtong 1793. Tinuod yun gana nga pagbuto. Kana bang ang Pransya, mao ang nasud nga nagdeklara nga walay Dios nga naglungtad. Ideklara pa gani nila sa ilahang mga sementeryo nga ang kamatayon maulang ang walay katapos ang pagkatulog.
Grabe nga pag-usap sa pagtuwa. Ug ang pinakagrabe nga pagmamatuod niini mao ang usa ka ritual nga natala sa kasaysayan nga ilang gitawag og the worship of reason. Naningkamot silang wagtangon ang pagpangade, gusa ka hibalo ka unsay ilang gibuhat. Unsa man, Nagkuha sila og usa ka bailarina sa opera, gipabisti og sinina sa usa ka diyosa, giparada sa kadalanan ug gikoronahan sulod mismo sa ilang konbensyon. nakadungog ako ana. Katawanan paminaon karon. Apan maokad to ang ilang kamatuuran. Gihimo nila ang makatarungan nun nga panghunahon na sa tao, isip ilang bagong Dios. Ug ang pagpapasa sa relihiyon nagdala usab sa pagpapasa sa struktura sa moralidad nga nakagamot dito, di ba? Oo, ang tagna nga ngingon nga, kini nga gahom, dili mo taod sa desire of women o pangandoy sa mga babae. Sa atong tinubod, gihubad kiniya ang Pransya mobungkag sa kasagrado sa kaminyuon o sa pamilya. Mao dayon. Nahimong ordinaryo kaayo ang diborsyo at nga panahon na nga, daw nag-ilis lang og bisti ang mga tao. Gawas pa niya na, aron madugangan ang ilang panudlanan, gipangkumpis ka sa gobyerno ang lapad kaayong yuta sa simbahan. Unya gibaligya? Oo, gibaligya kini nila o ginagmay ngadto sa publiko, nga tukma nga pagtuman sa linya sa korda nga, ilang bahin-bahinon ang yuta alang sa ganansya. Sa marakinig pendulum nga kusog kaayong ni swings gikan sa usa ka tumoy padulong sa pikas. Gikan sa usa ka nasod nga gigunitan og maayo sa usa ka religiyon, ngadto sa usa ka hingpit nga pagdumili nga duna angay naglungtad nga Dios. Sakto gyud na nga analogy. Apan, ang usa ka revolusyon nga ingon ni ana ka bayolente og uhaw sa gahom, dili magpabilin nga malinawon sulod sa ilang kaugalingon mga utlanan. Ang Pransya misugod og panulong. O gini nagdala ka nato ngadto sa usa ka mahinungdan nga petsa, ang 1798. Tuig 1798. Sumala sa tinubdan, kini ang sinugdanan sa gitawag og time of the end o panahon sa katapusan. Nganuman, Kay kining walay kinutuban nga ambisyon sa Pransya, ilalom sa usa ka bagong general nga si Napoleon, mibangon aron mo dominar sa kalibutan. si Napoleon, gusto man niya putlon ang linya sa pamatigayon sa Britanya ngadto sa India, busa misulong siya sa Ehipto. Ug dini nabuhi pag-usab katong karaang nga termino. Ang hari sa habagatan. Oo, ang Pransya misulong sa yuta nga sukat pa kaniadto mao na ang orihinal nga teritoryo sa hari sa habagatan. Ang Ehipto ni sukol apan dali ra silang nalupig ni Napoleon. Luso batok kaniya. Apan nakalimot si Napoleon nga naapay laing player sa entablado. Kung gisakop nimo ang habagatan, doon nagoy masuko sa amihanan. Hinsa man ang naa sa amihanan adto nga panahona. Ang teritoryo sa Syria o ang karaang hari sa amihanan ni adtong panahon na kontrolado na sa Turkey o ang Ottoman Empire. Sa dihang nakita sa Turkey ang gibuhat sa Pransya sa Ehipto, nideklara sila gubat. Og sumala sa tagna, ang hari sa amihanan musulong daw usa ka alimpulos, uban sa mga karo, mga ngabayo, og daghang mga sakayan. Ang pulong nga alimpulos, haom kaayo nga naghulmagway sa kapaspas o sa kapintas sa pag-atake sa Turkey. Apan ang labing makapaikag, mao ang paghisgot sa daghang mga sakayan. Kay dili man unta makadaog ang Turkey sa dagat nga mag-inusara batok sa Pransya, di ba? Sakto, kinsa may nitabang nila? Ang mga barko sa Britanya. Nasaksihan sa kasaysayan nga nagguba ang barko sa mga Pranses, ubos ni Admiral Nelson dito sa Abukir, ug ni Sir Sidney Smith nga nakig-alyansa sa mga Turko aron panalipdan ang syudad sa Acre. Unsay resulta? Natugos og sibog si Napoleon, nagbilin sa iyang kasundaluhan sa grabing kapildihan. Ang Turkey nakabawi og nagpabilin nga nagkupot sa yuta sa hari sa amihanan. Apan, wala gihapon diyan natapos ang gubad. Tungod kay sa musunod nga mga katuigan, gisgutan sa tinubdan nga kining hari sa amihanan, makasinati og laing kasamok gikan sa mga balita sa sidlakan ug amihanan. Unsa ni nga kasamok? Kanang partikular nga detalye direktang gisumpay sa atong tinubdan ngadto sa gubat sa Crimea o Crimean War, diin ang Russia nga nahimutang sa amihanan sa Turkey og ang Persia sa sidlakan naghulga nga bahin-bahinon ang imperyo sa mga Ottoman. Busa na ipit sila. O, kini nga hulga nagtukmod sa Turkey sa pagsulong nga
adunay dakong kapungot, aron mapanalibdan ang ilang kaugalingon, usa ka buhat sa pagpanglaglag aron makapadayon sa pagkabuhi. Minagdala ka nato sa usak ka dakong pangutana, nagibilin nga nagbitay sa kwada. Unsay sunod nga mahitabo sa hari sa amihanan. Kung ang Turkey o kinsa man ang maghupot sa maong yuta mao kining gahuma, unsay katapusan niini? Kana ang misteryo nga nagpabilin alang kanato. Ang mismong katapusang linya mahintungod sa maong gahuma, nag-ingon nga muabot siya sa iya ang katapusan ug wala nay mutabang kaniya. Wala pa'y natuman ani? Base sa atong tinubdan, kini ang usa ka bahin nga wala pa himpit na katumanan diya sa record sa kasaysayan. Apan kini tinalar nga nagsaad sa usa ka umabot, diin kini nga dako nga gahuma mahungno. Ug nining higayuna, dili sama sa una, diin ang Britanya nitabang kanya batok kang Napoleon, hingpit na siyang paggabian. Wow! Atong tan-awon kun unsa kalawom kining atong nasalom karon. Ikaw nga naminawa, balikan nato ang atong giyagiyan. Taas-taas gad atong natukian. Nagsugod kita sa usa ka panon sa 5.2 ka milyon ka sundalo nga milabang sa dagat ubos sa pagmando ni Xerxes. Gisubay nato ang kapildihan ug ang pagkaguwak sa kalibutan ng imperyo ni Alexander nga daw bildo. Nakita nato kung giun sa pagpamugas sa kaminyuhon ang kapungot ug gubat tali sa Ehipto ug Syria. Dayon ang pagsulod sa Roma, Oo, natanaw nato ang usa ka republika sa Roma nga nahimong mapig-uton nga imperyo ug sa dihang napusgay ang imperyo, gipulihan kini sa usa ka simbahan nga mikontrolar sa hunahuna sa katawahan sud sa 12 to 60 ka tuig, pinaagi sa pagtago sa usa ka libro. dayon ang revolusyon. Nakita nato ang pressure cooker nga mibuto nga adto sa revolusyon sa Pransya nga nideklara og gubat sa Dios mismo. Hangtod nga nilayat kita padulong sa Ehipto diin napugos pag-atras si Napoleon at tubangan sa puwersa sa Turkey. Grabe no? Kung huna-hunaon nimo, kita naanad sa pag-isip nga kining tanan mga random lang nga panid nga atong mabasa diha sa mga libro sa kasaysayan. Nga nahitabo ra ba? Oo. Apan kining tinugdan nga atong gitunan karon, nagpisenta og usa ka kalibutan diin walay pangitabo nga natagak lang tungod sa swerte o aksidente. Gipakita niini ang kasaysayan nga adyon ay porma, adyon ay direksyan, ug usa ka hingpit nga rason luyo sa matag pagkahugno og pagbangon. Nga nagbiling ngayod sa ato mga hunahuna, nining usa ka pangutana nga lisod katulgan. Unsa man na? Kung ang usa ka karaang nga koda himpit nga nakamapa sa pagbangon sa mga general, sa kalit nga kamatayon sa mga diktador, ug sa kapildihan sa mga imperyo latas sa libuan ka taon, unsa kahang wala pa masulat nga mga kapitulo sa kalibutan ang atong ginapuyo mismo karon. Ilabi na kay sumala sa teksto, anaa na kita nagpuyo sa gitawag na panahon sa katapusan. Sakto, Jud. Kung ang maong makabungog nga blueprint nagpadayon sa paggiya sa dagan sa panahon og nasulat na kung kinsay sunod nga mapukan, unsa kaaha ang sunod nga eksena nga giandam sa director dinhi sa atong entablado nga himpit natong wala mamatikdi. Ibilin namo niyanan ang inyong hunahuna.